Lang ba? Pabuto ta na? Sure ka lang? Sure ka? Magpabuto ta? Lagi lang. Magpabuto lagi ta. Maligayang Pasko, mga ninong. Bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko, mga ninong. Bagong taon sa inyo. Laaya na yun yung motor nga makaagig disgrasya ba? Oh? Taghan na kayong buak ba? Lang, hugaw lagi ni mong motor. Saman, kabanti kag tubig? Sa may nakaon ni mula nga murag good mood makayo ka. Di man good lang kay murag hugaw na kay ibang motor ba niya need na siya limpyuhan. Ayay ka. Murag naa kay pangayoon sa kuha ba? Wala man good lang. Gusto lang nako ba nga mag-good mood karon kay nagsugat beta sa bag-ong tuig. Ayay. Sa man kadiha sige man kagkatawa-katawa. Lang ba? Yes? Kuan ba? Kanang unsay buhaton nato later? Unsay buhaton ba? Wala. Chillax rata nga magsugat sa bagong tuig lang. As in? Wala gyud. Sa may Ah! Tama lang. Magsugat man ta later sa bagong tuig. Siyempre magluto ta, maghanda ta ba? Magluto ta og spaghetti, salad, tapos katugo atong ipamalit gahapon nga mga lutuonon ato gutong lutuon karon tamba toy mga prutas didto. Sarog di ta mga impatso ato pag kinaon. Aside ana lang. Unsa pa jud lain atong buhaton? Unsa pa man? Murag wala naman tingali lang. Lang ba? Pabuto ta na? Ayay ka. Makabuy naman no mangkataan ng istoryaha. Sure ka lang? Sure ka? Magpabuto ta? Lagi lang. Magpabuto lagi ta. Ya lang. Kabalo na ba ka sa kuha? Nga dili yug ko makontento og pabuto anang kausa ka duha ka tulora. Kabalo ba ka nako? Kanahan sugo ka ng unlimited taman sa mga loya tanduha. Lagi lang, kabalo naman ko ana. Sure ka lang? Basi unyag mo reklamo ka. Kusog ra ba kayo kang mo reklamo? Kung makapabuto na tagkatulo. Gusto ganin ako no. Unsa pay rason? Para mo reklamo. Anya lang. Unsa may atong style or mga posisyon sa atong pagpabuto? Sus lang. Kailangan pa ba dyan na ipangutana? Katuragong naandan na to nga style sa una? Ayay ka. Kalawgaw. Mas maayo gani lang kung atong punan. Kanang style nga pina-extreme. Kalawgaw. Unya, unsa man say ato idugang lang? Atong punan lang. Pinagunit sa dalunggan. Tapos, dagan-dagan. Kalawgaw niya lang. Tara lang. Uli na ta sa balay kay magpabuto ta. Ano sa balay man tayo magpabuto? Diri ra gud ay ta. Taryatis. Anong ari man ta diri magpabuto lang nga? Maulaw ta daghang tawo. Namo gay tawo rin babaw. Okay ra man na lang kung diri ta magpabuto ba? Sus, unsa man taon ka lang nga. Dili man ta pwede diri o kay public. Makitaan ta sa mga tawo, maulaw ta. Nganong maulaw man ka lang? Nga tao ra man na sila, nya tao man pud ta. Ay, gibangkong na ni. At ganit ta sa balay no sa kwarto. Para exclusive, way makakita nga lain nga tao. Na, nayabag na. Dili ko ganahan sa kwarto nga magpabuto. Na, gibangkong naarigid siya aning public ganahan.
Basta lang, basta lang. Sunda ko dito, kay maligo ko. Basta ha, sa kwarto ta. Magpabuto. Naunsa man tong tawhana? Magpabuto ra gani ta. Lain na makay huna-huna. Gunit sa dalunggan. Dayon dagan-dagan. Ikaw, saan man tong buto? Dakuha sa buto oy. Gunit sa dalunggan. Tapos dagan-dagan. Lang! Unsa man ka diha? Gapabuto. Ana biya ko nga magpabuto ta. Samang ka. Pamang kay klaro. Unsay way klaro? Ana bitaw ko nimo nga magpabuto ta. Uy lang. Unsa na? Ha? Unsa? Kani? Pabuto. Ha? Dako lagi na. Dako? Ay, siyempre. Kamara baya.